serbisyo publiko sa mga balisa, komentaryo. Yan ang Tatak RMN. Radyo mo nationwide. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog numero 1. Tatak RMN. God so loved the world, He gave us His only Son, Jesus Christ, our Savior, His most precious one. He has sent us His message of love and sent those who hear to bring the message to everyone in a voice loud and clear. Let us tell the world of His love. Mga igsoon ko diha ni Kristo, maayong gabi kaninyong tanan. Ang Catholic Faith Defenders Incorporated ubos sa ministry sa Bible Apostolate sa atong Diocese of Dipolog. Mudalit kaninyo ning lanog sa kamatuuran. Diin pagatukion ang kamatuuran. Mutubag sa kalibog sa pagtulunan sa simbahan. Ang simbahang Katoliko nga tinukod ni Kristo alang sa kaluwasan. Maayong gabi kaninyong tanan mga igsoon ko diha ni Kristo. Atong programa ang Lanog sa Kamatuoran. Aniya na usab sa lain nga Domingo, diin ato na po ipalanog ang kamatuoran. Ato gining pasyonahan mga igsoon diha sa pasyona nga pag-ampo. Ato ihatag sa itong kauban, Brother Salbert Dondoyano. Okay, Brad. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Amen. Langit no namong Amahan, aniya na usab kami aron among ipadayon ng among kaakuhan. O una sa tanan, magpasalamat kami sa mga gasa nga imong gihatag namo sa espirituhanon man nga butang o material nga puros among gikinahanglan nga mao manggani nga aniya kami karon enerhiya nga makapadayon gayud niini. Amo gyapong pangayoon ang imong pag-uban pinaagi sa imong balang espiritu nga mobantay gayud sa among mga dila nga dili masipyat og litok og mga pulong nga makapasaag lang sa among mga igsuong mga naminaw. Sayod ka unsa ka kinahanglanon ni nga mao nga tulumanon. Tulumanon nga bisan sa kalisod naninguha gayud uban sa pagsalig paglaom nga tungod sa imong gahom pasalig manumbalik ra ang panaghiusa nga imong gipangandoy alang sa imong katawhan. Kini tanan among pangayo kanimo og gipasalamatan sa gyapon sa ngalan sa among Ginoong Jesucristo nga imong bugtong anak among manluluwas uban sa panabang sa mga anghel o mga santos sa langit. Among mahal nga inahan Mama Mary. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Okay mga igsoon, isip ang atong programa nyo gyapon nga madungog no sa inyo mga radio diya sa 981 AM band sa 94.1 sa FM band. Pinagi-usab sa YouTube channel, pinagi-usab sa pagtan-aw sa live streaming. No, i-type lang ninyo ang CFD Lanog sa Kamatuoran. Kini atong programa gipaluyuhan gyapon kini sa tuang mga kadaguan sa simbahan sa Diocese sa Dipolog uban sa atong dalahorong obispo Most Reverend Severo Kaermari og sa iya mga kaparian. Iwan usab sa tuang spiritual director sa Catholic Faith Defender o Bible Director sa Bible Apostolate Reverend Father Ramil Corong. Og labi na gyud usab sa mga kauban nato sa Catholic Faith Defenders of Biblical Apostolate.
Dinausab sa atong mga Parish Pastoral Council, no? Mga mandated organizations, movements, ministries sa ato ang mga kaparokya sa ato ang diocese sa Dipolog. Ato usab itimbaya ang atong maigsuon nga nagpaminaw, mga Katoliko o dili mga Katoliko. Atong mga kauban sa buhat sa mga nagkailain nga mga lugar, no? Nga maabtan nini atong programa, ang programa nato sa DXDR RMN Dipolog. Ato usab itimbaya ang atong mga kadagkuan diri sa RMN DXDR Dipolog uban sa atong station manager Sir Edgar Dagumo. Sa ato ang technical side nga maoy on duty karon si Sir Tax Ilumba, no? Expedito Tax Ilumba. Uban sa iya ang kauban nga si Sir Danny Lood, no? Og sa mga staff sa DXDR RMN Dipolog. Sa ngalan gihapon sa atong kauban, Attorney Brother Miguel L. Abbas, Brother Boy Gador, atong kauban na naausab dinhi karon si Brother Silbert Dondoyano, no, alias Veritas. Muna yung Veritas kay Latin man ni siya, no? O sa Binisaya pa ni kamatuoran, no? Kini yung ubos gihapon nga alagad Brother Nicolay Lucinius nga maoy temporaryo nga anchorman nining atong programa karon. Okay, ito ihatag sa itong igsuon alang sa pagpasiuna sa mga ipaambit sa ato ang kauban, no? Brother Silbert Dondoyano. Daghang salamat, Brad Nicolay. Okay. Ato siguro ang unang hisgutan karon kining katungdanan sa Santo Papa, no? Kay bag-o ra man ta nakadungog pod sa mga giasoy pod sa atong mga higalang Seventh-day Adventist nga doon na sila gipamahayag nga nag-akusar, no, sa atong Santo Papa nga nagpaila nga Dios diri sa yuta, no. Hinuon na ay mga pulong gigamit gyud na nga termino sa paghatag og pahimugat og kana bang otoridad sa Santo Papa, no. Pero ang pagsabot lang maoy nalahi ba, wala makuha ba, Brad Nicolay, wala makuha unsa gyud maoy gipasabot sa simbahan sa paggamit sa maong titulo, no. Kay ang ilang pagsabot nga muraman nga ang Santo Papa nagpakadiyos na pod sa kahimtang, no? Nagpakadiyos na pod sa kahimtang. Now, siguro aron masabtan ta, mobasa sa tagsita sa Biblia sa Exodus 7:1 ato ning himuong premise nga ato ning sabton og atong i-parallel po ni dito sa atong katungdanan sa Santo Papa. Kay nagtuo ko, Brad Nicolay, nga kung ma-explain nato ni dili ta maglisod pod og explain atong mga pulong ba nga ang Santo Papa Dios diri sa yuta. Kay di mapud ta mo supak nga naa gyud mga statement ana, pero ang pagpasabot lang diha lang ta pag nagkalahi ba. O nga ang ilang pagsabot mura naman nga atong Santo Papa nahimo ng Dios sa kahimtang diri sa yuta nga which is never gyud na mahitabo. Kung mayon kag Dios sa kahimtang, unsa man ang Dios? Way kamatayon. Di ba? Way kamatayon. Dayon omnipotente, gamhanan sa nga tanan. Dili man ring una atong Santo Papa. Niya ang atong Santo Papa na ay prayer room dito sa Vatican, sa Rome. But pasabot magampo siya og Dios. Kung nag-angkon pa siya nga Dios sa kahimtang, nganong magampo pa man siya? Siya mo'y atong ampuan kay Dios man ka siya. Pero wa man galita tudloy ana nga atong ampuan ang atong Santo Papa. Nga ato siyang ampuan ningon nga Dios. So siguro ato lang i-explain diri sa kahanginan, Brad Nicolay, unsa may buot ipasabot ang Santo Papa Dios diri sa yuta. Literalon ba na nga Dios sa kahimtang? Now, siguro di po kumubasa aning Exodus 7:1, mo kutlo sa taog Mateo 23:9. Katong niingon si Kristo nga ayaw mo pagtawag og amahan diri sa yuta, kay usara inyong amahan dito sa langit. Manggali po na ilang gamiton nga sayop ang pagtawag og amahan o pader sa pari, kay usaray pader sa langit.
na unsa man ang buot ipasabot ana, literalon o ingon na naon bagyo na pagsabot. No? Now, kung basahon nato ang Mateo 23, sugdon gyud sa bersikulo 1, 2, 3, hangtod gyud sa 11. Naghisgot si Kristo diha og mga Pariseo o mga magtutulo sa balaod nga mapahitason. Sa ilang panahon na naa ilang authority sa pagpanudlo. Ingon manggalis Kristo nga tuhuin ninyo ang ilang gitudlo. Pero ayaw lag sunda ang ilang gibuhat kay wa sila magbuhat sa ilang gitudlo. So but pasabot, may lang sila motudlo pero ang ilang kaugalingon wala kasunod. Ang buti pasabot ni Kristo tungod kay mapahitason sila. Mapahitason sila. So wala nila masunod og unsa ang batasan sa usa gyud ka authority o usa ka magtutudlo. Di ba? Kay mapahitason man sila. Mao nang ningon si Kristo sa bersikulo 11, Mateo 23, ang magpataas ipaubos ug ang magpaubos ipataas. Na? So, buti pasabot nga sa pag-ingon ni Kristo nga ang magpataas ipaubos ug ang magpaubos ipataas, kay nagpataas man sila ipaubos sila sa Ginoo. Unsa may buti pasabot ana? Nga tungod kay nagpataas sila, kanang titulo nga taas, dili hinuon nila na magamit kay ipaubos man sila sa Ginoo, Brad Nicolay. So sama ra nga niingon ang Ginoo nga kay nagpataas man mo, kining titulo sa akong amahan, dili mo angayan ani kining amahan. Di ba mo ni Catholic exegesis? Munay bot pasabot ni Kristo. Ang mga mapahitason, dili angayan katituluhan o titulo sa Dios o amahan. Di ba? Kay kung imong literalon gyud nga gibawal gyud ang paggamit sa titulo sa Dios, unya nga naman lagi nga kanang head of the family tawgon mo natong father, Brad Nicolay. Kung literalon gyud bang ayaw mo pagtawag og amahan diri sa yuta kay usara inyong amahan sa langit. Oh. Di ba? Oh, pero nga naman lagi nga ang head of the family gamiton man ang titulo sa Dios nga father. No, di ba? Matud pa sa usa ka pare ingon nga tungod na kay ang Dios actually, iyang ipagamit ang iyang titulo sa mga tao nga iyang sugoon. Di ba? Nga, buti pasabot kung mutuman lang ka anang kinaiya sa pagka sulugoon, way question na ipagamit sa Diyos iyang titulo. Napay, kana yung, muna silbing example, Brad Nicolay, kanang titulo nga father nga, sa Diyos raman unta na, pero nga nung gamiton man na sa atong head of the family. Di ba? Bisan gali atong mayor, gobernador, pwede mo na tawgon og amahan sa lungsod, amahan sa probinsya, amahan sa syudad. Ang leader sa usa ka organisasyon, pwede na tawgon og amahan. Di ba? So, mao na nga ang pag-ingon nga bawal ang pagtawag og amahan, ang gitumbok yun ni Jesus Christ, tungod to kay ang mga Pariseo og mga magtutulo sa balaod nagpataas. Murabag gusto nilang, murabag nagpaka-Diyos sila nga katudjong Diyos sa langit. Kaya og mayon kag Diyos sa langit, mo man gyud sa taas. Nya kung magpataas kung ka, sama ra kang nakigtupong niya. So, mura ra kag nagpakaamahan ingon nga Diyos sa langit, which is dili maayo, di ba? O kanang magpataas ka. Unang niingon lagi si Kristo sa bersikulo 11, ang magpataas ipaubos. Buti pasabot, dili katituluhan og taas ang mapahitason. Kay ipaubos man sila sa Ginoo. Pero kung magpaubos ka, ipataas kuno ka. Sa ato pa, pwede ka tituluhan og taas. Sama anang Father, bisan pagali ng God. pero dili sabton nga God sa kahimtang. Superiority lang ba? Pagkalabaw kay kanang head of the family, labaw man sa pamilya. Mura pog Dios ba? Di ba? Labaw sa pamilya. Now, basahon sa nako ning Exodus City 1, no? Giingon diri sa Exodus City 1. Ang Ginoo miingon kang Moses, himuon ko ikaw nga sama sa Dios sa atubangan sa hari sa Ehipto, ug ang imong igsuon nga si Aaron maoy mosulti kaniya ingon nga imong propeta. No. Ang namulong pagyud Brad Nicolay, ang Ginoo pagyud. Ang Dios pagyud namulong. Ang Ginoo miingon kang Moses, Moses, himuon ko ikaw nga sama sa Dios
Sabton ba ni nga si Moses nahimo ng ah, Dios sa kahimtang? Dili kay namatay man dos Moses, ang Dios di man namatay. Niya si Moses nag-ila man og Dios, no? Now, unsa may buti pa sa puta ni nga? Mo na to akong giingon kaganina, no? Brad Nicolay nga ang Dios iyang ipagamit ang iyang titulo sa tao nga iyang suguon o sa usa ka sulugoon. Sama ng head of the family, sulugoon man na sa Dios. Kay siya gud may magdumala diya sa iyang pamilya. So mo nang pwede ka kagamit sa titulo sa Dios kanang amahan. Pero ay lang gid pagpataas kay mahimo na gyud kang dili ang ngayon na, di ba? Kung sulugoon gay ka, sulugoon gyud ka. Meaning dili ka mapahitason. So ingon ana, diri kay gisugo man niya si Moses. Sumaon na nga iyang giingnan si Moses nga, Moses, himuon ko ikaw nga sama sa Dios. Nganong sama sa Dios man? Kay laliman ka ang tingog ni Moses, tuhuan. Kay ngano man? Kay sama man siya nahimong spokesman sa Dios. Mura na po ang Diyos ba nakikistorya nila sa mga Israelitas. Nga naman, kaya ang iyang pulong gikan man sa Diyos. Sumura na po siya Diyos. So ingon na po nga nga ang Santo Papa, ingon nga Diyos, o pwede na itong ingnon nga Diyos diri sa yuta. Nga sa walay pagyatak sa kamatuuran nga, dili ko na siya mahimong Diyos sa kahimtang kay ang Santo Papa mamatay man. Yan ang Santo Papa mag-ampo mampod. Yawa mga ito tudlo Brad Nicolay nga ampuan na to ang Santo Papa. Ingon nga Diyos, no? Pwede ta ka request, ampo ingon nga request, pero wag kita mag-ila sa atong Santo Papa nga Diyos sa kahimtang, no? O sa kinaiya, undili, o pwede lang ta mo ingon niya Father o Diyos diri sa yuta tungod sa ang authority nga siya nagbando. Mura ba nga kung ang Diyos sa langit gitawag na to siya Diyos kay pinakalabaw tong gamando. Nya diri sa yuta kay naman po yung leader, naman po yung magbando diri. So bali ang atong Santo Papa, Diyos po na nato diri sa yuta, pero dili na sabton nga Diyos na sa kahimtang. In the sense ra nga ato siyang tuhuan. Murag Diyos ba nga tuhuan na to kay leader man. Nagdumala man, no? Now, siguro Brad Nicolay, ipalihog ko na kog basa sa Juan 21:15-17. Kay mo man na ang posisyon sa Santo Papa, no? Kay nagtuo man ta nga si Pedro tinugyanan si Yahweh sa gingharian sa langit. Ug unsa man ang tinugyanan sa mga Yahweh sa gingharian sa langit, no? Ang explanation ana partly kanang nasa Juan 21:15-17. Ipalihog ko basa Brad Nicolay. Okay, nagingon diri sa 15. Human nilag pangaon nangutana si Jesus kang Simon Pedro. Simon, anak ni Juan, gigugma mo ba ako labaw sa pagigugma nimo nini mga butanga? Siya mitubag, o Ginoo, nasayod ka nga gigugma ko ikaw. Si Jesus mingon kaniya, atima na ang akong mga nating karnero. Unya mingon na usab si Jesus kaniya, Simon, anak ni Juan, gigugma mo ba ako? Si Simon mitubag pag-usab, o Ginoo, nasayod ka nga gigugma ko ikaw. Si Jesus mingon kaniya, atima na ang akong mga karnero. Unya sa ikatulong higayon si Jesus miingon, Simon, anak ni Juan, gigugma mo ba ako? Si Pedro nasubo tungod kay gipangutana man siya ni Jesus sa ikatulong higayon, gigugma mo ba ako? O si Pedro miingon kaniya, Ginoo, nasayod ka sa tanan, nasayod ka nga gigugma ko ikaw. Si Jesus miingon kaniya, atima na ang akong mga karnero. Kanus aba si Kristo namulong anak ngadto ni Pedro Nicolay, di ba? Katunan ng taliabot na siya nga mukayab sa langit, no? Kay humana man na yung resurrection ana. Oo. So awahin na atong pag-pronounce niya nga magtukod sa iglesia, no? Oo. Sa katong sa Mateo 16:18-19. Katong pag-ingon niya nga Pedro, sa ibabaw ni ining bato tukuron ko ang akong iglesia o simbahan, nga bisan gani ang ganghaan sa impyerno dili makabuntog niini. Ihatag ko kanimo ang mga Yahweh sa gingharian sa langit. Ang imong idili diri sa yuta, idili sa langit. Ang imong itugot usab sa langit. Nga sa King James Version, to bind og loose, binding and loosing, no? To bind pagluag og paghugot, paggapos, no?
Sa common version na ron, maayong balita Biblia pagdili o pagtugot. Niya maayong mahibawan sa atong mga listener unsay sa tradisyon sa mga Hudyo unsay but pasabot ana kanang tugyanan ka sa Yahweh. No, tugyanan ka sa Yahweh. Kung tugyanan ngali kag Yahweh sa gingharian, saan nimo na pagsabot? Kinahanglan mo balik ka sa karaan. Kay sa karaan gihisgutan naman ng Yahweh. Hugon sa ibot pasabot anang maghawid ka sa Yahweh. Now, dito sa Isaias, Brad Nicolay, Isaias 22:20-23. Katong pag-pronounce ba sa authority sa pagka-prime minister. Nga kanang second in command to the king manang prime minister, tugyanan ka sa Yahweh. Kay katugong gingharian ni David sa una nga nahimo siyang hari, napoy mga successor ang hari, Brad Nicolay. Ug ang hari na siya murag sa tukbang sa atong syudad ron, ang mayor na siya iyang vice mayor. Kanang vice mayor mo na second in command to the mayor. Ang king pod, ang hari pod sa una panahon ni David, hari siya din na siya second in command. No? Pwede na to na tawgon og vicar pod. Nga ako nato nang idala na pod sa New Testament. Sa to paduna siya vice nga mo na mo take over kung wala siya. Sa panahon ni King Hezekiah, no, nga nakalingkod sa trono ni Hari David kato si King Hezekiah, kung wa ko masayop, kung malimot og paghinumdom, naato siya prime minister o gitugyanan sa Yahweh nga gihinganlan og Shebna. Prime Minister Shebna. Unya ang simbolo sa iyang authority tugyanan sa Yahweh. Nasa Biblia, no? Dayon si Prime Minister Shebna usa siya ka wicked nga kuan. Usa siya ka dautan nga pagka-leader o prime minister. Mao gali ni prueba nato Brad Nicolay nga dili man garantiya nga kung himuong kang leader sa gingharian sa Dios diri sa yuta, di ka masayop, di ka makasala. No. Ay lamang galing atakihon nato mga santo papa nga naay mga maot og kinabuhi, tinuod man na wa gyud nato na ginigar na magyan na itong mga libro, no, wa man na gitapig nato. Pero dili nabot pasabot nga kung nakasala ka, nahimo kang dautan nga pagka-leader nga ang imong katungdanan mahimo ng pike o invalid. No, dili. Valid ang imong katungdanan, wa lang kay ayo nga naghupot sa katungdanan, no. Parehas ra sa mayor, gobernador, bisan pag dili maayo ang mayor o gobernador, di man ka makaingon nga pike ng iyang katungdanan. Di ba, Brad Nicolay? Valid iyang katungdanan, wa lang siya ayo nga pagka-leader. So mo po na ang nahitabo sa panahon ni King Hezekiah nga naa siya prime minister nga si Shebna, leader, tugyanan si Yahweh, pero wicked si Shebna. Mao na nga niadtong higayon na ang Dios gustong ilisan siya. Ilisan siya kay di man siya maayo nga pagka-leader. Ang giilis niya si Eliakim. Ipalihog ko nung basa Brad Nicolay, Isaias kapitulo 22, versikulo 20-23. Sa Isaias to, no? Isaias Kapitulo 22, versikulo 20-23. Ito sa tanaw, no, kay Isaias 22, no? Yes. 22, versikulo 20-23. 20 sa 23. Ang Ginoo mingon kang ngadto kang Sibna, nadtong adlaw panhion ko ang akong sulugoon nga si Eliakim nga anak ni Hilkias. Suluban ko siya sa imong biste ug baksan ko siya sa imong bakos. Unya itugyan ko kaniya ang imong gahom ug mahimo siyang amahan sa mga lumulupyo sa Jerusalem ug sa Huda. Ug isangon ko sa iyang abaga ang Yahweh sa balay ni David. Siya'y muabli niini o walay makasira. Musira siya niini o walay makaabli. Ibutang ko siya sa usa ka lig-on nga dapit. Daw usa ka ugsok o mahimo siyang garbo sa iyang banay. So, salamat Brad Nicolay. So, no, kung sabto na to, no klaro nga si Prime Minister Shebna, no, tinugyanan si Yahweh, wicked man, wala noon gibutang dito, pero kung ayuhon ni magbasa ang history ana, wicked yun na si Prime Minister Shebna. Ang gakupot si Yahweh na ilisan siya.
Gustong ilisan siya sa iyang trono kay wa lagi siya ayo nga pagka-leader. Si Eliakim mo'y ipuli, no? Unya, mao lagi, tugyanan si Yahweh. Ang Yahweh nga gihuptan niya, isangon na ni Eliakim. So siya na po'y magkupot si Yahweh. Naa na po niyang authority din. Tawgon siya og amahan. Amahan. So, mo po na gigamit na to, Brad Nicolay, nga kung muari ta sa bagong tugon, kay ang church o iglesyang gitukod ni Kristo, simbahan ni Kristo, mao man ni ang restoration sa Kingdom of David nga napukan, di ba? Sa Amos 9:11 ang nawala man tong Kingdom of David, i-restore to nya. Ang mo restore ani gitagna sa Daniel 2:44 ang Dios may mangunay. So sa atong pagtuon, ang nihimo ana nga Dios nga nagtukod og gingharian nga di na malumpag, si Kristo man na. Itong pag-ingon niya sa Mateo 16:18, Pedro, sa ibabaw ni ining bato tukuron ko ang akong iglesia o ingharian nga bisan gani hanggang haan sa impierno dili makabuntog na ini. Ihatag ko kanimo ang mga Yahweh sa gingharian sa langit, ang imong idili og itugot diri sa yuta, idili og itugot usab dito sa langit. So mo na nga ang tugyanan si Yahweh nga gikan ni Shebna, gitugyan ni Eliakim, then hinganlan og amahan. So ang tinugyanan si Yahweh tawgon og amahan. Unya o kinatsilaon na to na Brad Nicolay mo nang mo tumaw ng termino nga papa. So ang nagkupot sa Yahweh kana nga katungdanan papa. So naay basis na nga kaysa gingharian ni Kristo sa bagong tugon, bagong kasabutan, ang gitugyanan niya sa Yahweh kay si Pedro man. So mao na nga papa gyud ang posisyon ni Pedro. Gani chief ang iyang pagkapapa, no? Brad Nicolay, kay nganong chief kay pwede man natong sabton pod nga ang ubang mga apostoles papa pod kay mga leader man na sila, no? Pero si Pedro mao ay chief ngano man kay sa Keys of the Kingdom didto man ni Pedro gitugyan. Wala man gitagsa-tagsa ang mga apostoles nga gipangtagaan pod sila, di ba? Sa 12 ka apostol ngadto man ni Pedro gitugyan. Unya ang gahawid anang mga Yahweh ra ba kung basahon na to Brad Nicolay ang pinadayag 3:7, no? Palihog ko no kung basa ana Brad Nicolay, pinadayag 3:7. Pinadayag 3 versikulo 7. Isulat kini alang sa anghel sa simbahan sa Philadelphia. Kini ang mensahe nga giingon sa balaan og matuod ang nagkupot sa Yahweh ni David. Walay makasira sa iyang ablihan og walay makabli sa iyang sirad-an. O ni? Ipalihog ko no kung usob. 7 yun, no? Pinadayag 3:7. 7. Isulat kini alang sa anghel sa simbahan sa Philadelphia. Kini ang mensahe nga giingon sa balaan og matuod ang nagkupot sa Yahweh ni David. Walay makasira sa iyang ablihan o walay makaabli sa iyang sirad-an. Ang pangutana, kinsa may gakupot anang Yahweh diha, Brad Nicolay? O kana mo'y kuno. Kinsa may gakupot anang Yahweh diha? Kaysa hubad nga akong gibasa, no, bisan sa King James version akong basahon na sa pinadayag 3:7, no. Unsay giingon diri? Kayot lang ha. Kung atong idiretso, no, sa base sa atong pagtuon si Jesus Christ. Siya gakupot si Yahweh kay siya may gatugyan ani nga ni Pedro. Di ba? Unya nga sa ato pa kanang gahupot sa Yahweh naa niya gyud ang authority sa binding and loosing kanang pagdili og pagtugot. Si Jesus Christ gyud may gahawid ana. Pero kana nga authority sa binding and loosing, pagdili og pagtugot, iyang gi-share nga to ni Peter. So mo na nga wa masayo pa nga tong pagtuong Katoliko nga sa 12 ka apostol si Peter mo gihimong vicar of Jesus Christ. Mo na siya, no, vicar of Jesus Christ. No, ako ro kung basahon diri sa pinadayag 3:7 sa King James version, no. Say mabasa diri. Unto the angel of the church in Philadelphia write these things, said he that is holy, he that is true, he that hath the key of David, he that openeth and no man shutteth, and shutteth and no man openeth. I know thy works. Behold, I have set
before thee in an open door, and no man can shut. For thou hast a little strength, and hast kept my word, and hast not denied my name. Okay, kung saka pag yuta sa taas, mo na, no? And then, lahi ni siya nga translation po rin na ako'y nabasa, pero sa exegesis nga akong nabasa ni Brad Nicolay, ang gahuwid yun ani, nga gitumbok aning sa pinadayag 3 si Jesus Christ. O bisan nga dili na mabasa, ano man kay kung muadto ta sa Mateo 16:19, klaro kinsa may gatugyan ni Pedro sa mga yawi, si Jesus man. So si Jesus may gahawid ana. Unya kana ang authority kanang gahawid ka si Yahweh, naalagi nimo ng authority sa pagbayn og los, pagdili og pagtugot sa paggahom na sa Dios. Unya kinsa may gitagaan na ni Kristo sa 12 ka apostol, Brad Nicolay, sila ba tanan? O si Pedro na. No, Mateo 16:19, si Pedro. No, si Pedro mo yang gitugyanan. Mao na nga klaro kayo nga sa 12 ka apostol, si Pedro mo gibinlan ni Kristo sa iyang authority as a visible head of the church, no? Nga kanang sa manang visible head of the church kanang magbalantay. Makita, no. Oo. Di ba? One Makita shepherd. ang Kay sa Juan 10:16, ang church naman gyud one shepherd, which is Jesus Christ. Di ba? Unya kanang shepherd Nicolay, visible gyud na, ha? Makita. Pero tingali mo ingon sila nga, kay si Peter man gihimong visible head ni Jesus Christ, kay siya may gitugyanan sa Yahweh. So to panawala na day ang pagka-head ni Jesus. Kay na naman si Pedro. Dili, no? Dili. Kay si Pedro si Kristo nagpabilin siya nga spiritual head sa church, no? Unsa ra may gipulihan ni Pedro nga siya may mo take over ang pagka-visible head, ang pagkamakita. Kay ang karniruhan gud ni Kristo diri sa yuta, bisan pagali sa daang testamento naa man gyud na visible head. Di ba? Brad Nicolay, dili gyud na mawad-ag visible head ang iyang katawhan diri sa yuta. Nya siyempre si Kristo inig mo adto na siya sa langit na kinsan na may visible head. So magpili gud siya daan. Mo bitaw nga sa pag-announce niya nga magtukod sa iglesia, pag-announce niya ni Pedro, iya din gisunod to nga si Pedro mo iyang tugyanan og Yahweh. Ngano man ha? Kay ang background lagi sa gingharian ni David, ang hari na magyud na siya tugyanan si Yahweh nga mo'y silbing second in command niya. Di ba? Nga aron maparehas anang mayor nga og molarga sa laing dapit na imo take over ang vice mayor. Di ba? Di man na lisod sabton. Si Kristo pa di kahibalo ana nga moadto na siya sa langit unya wa ibilin niya nga mo represent niya nga magdumala nga gikinahanglan man ang dunay mag-lead jud, Brad Nicolay. Di ba? Ang atong manggaling Supreme Court, di ba, Brad Nicolay, atong mga justices na bagay Chief Justice. Di ba, Brad Nicolay? Gani, makaingon ko, kinsa kayo nangupya. Para na ako, layo kayo, ingno na to nga, ang Katoliko mo nangupya ng Supreme Court nga, paagay, no? Nga naman, kaya nauna man atong simbahan ang mga Supreme Court sa tao, di ba? No? O di ba ka, nagkataon lang nga nagkaparehas, no? Nga naman, kaya actually, sa atong pagtuon, Brad Nicolay, kanang atong gitawag og magisterium, no? Unsa nang magisterium? Kanang magisterium para nato maingon mo sila nga taana na po ni mga Katoliko, sige lagbog na bugdaw mga pulong wala man sa Biblia. Wala ang punta mag-ingon nga naa sa Biblia. Okay. Pero kung sabto na parehas na sa kinibang pulong Trinity ba, dili gid mabasa ng pulong Trinity sulod sa Biblia. Pero ang ipasabot na sa Biblia. Mao po na, no? Kanang magisterium, di lagi na mabasa sulod sa Biblia. Kaya wa man pud mag-ingon ang Katoliko nga naa na sa Biblia. Pero kung moingon mo nga unsa may gipasabot anang magisterium, diha na mi moingon nga naa na sa Biblia. Ang gipasabot ana. Unsa man ang magisterium, no? Brad Nicolay, no? Ang magisterium gikan na sa root word ana Nicolay nga pulong Latin nga magister. Magister. Latin word nga magister nga ambot ipasabot teacher. Magtutudlo. Dayon, ug moingon kag magisterium, daghan na mga teacher, hugpong sa mga teacher.
Mo na gitawag natog magisterium. Hugpong sa mga magtutudlo, o sa in English the teaching church. The teaching church. Mao na ang unang magisterium o unang the teaching church mo tong grupo sa mga apostoles. Bali kung sa atong Supreme Court na mo na mga justices. Unya ang Supreme Court mga labaw na puros mga justice pero naagi usa chief justice. Ingon na pod ang mga apostoles. Puros na sila labaw, puros na sila mga shepherd pero lagi na ay chief. Ang chief mao tong gitugyanan ni Kristo sa mga Yahweh gingharian sa langit. Sigurado gyud ang chief gyud ang tugyanan si Yahweh, Brad Nicolay. Ngano man? Mao na tong sa Juan 21 din, Brad Nicolay, 15:17. Nga ang trabaho ni Kristo sa pagka-visible head, iyang gipatrabaho ni Pedro. Di ba? Palihog na ko usab og basa, Brad Nicolay. 1:21 no. 15:17. Tama 17. Human nilag pangaon ang utana si Jesus kang Simon Pedro, Simon anak ni Juan, gigugma mo ba ako labaw sa pagigugma nimo? Nini mga butanga. Siya mitubag o Ginoo na sayod ka nga gigugma ko ikaw. Si Jesus mingon kaniya ati mana ako manating karnero. Unya mingon na usab si Jesus kaniya, Simon anak ni Juan, gigugma mo ba ako? Si Simon mitubag pag-usab, oo Ginoo na sayod ka nga gigugma ko ikaw. Si Jesus mingon kaniya ati mana ang akong mga karnero. Unya sa katulong higayon si Jesus mingon, Simon anak ni Juan, gigugma mo ba ako? Si Pedro nasubo tungod kay gipangutana man siya ni Jesus sa ikatulong higayon. Gigugma mo ba ako? Og si Pedro mingon kaniya, Ginoo nasayod ka sa tanan. Nasayod ka nga gigugma ko ikaw. Si Jesus mingon kaniya ati mana ang ako mga karnero. Mga karnero ni Kristo giipaatiman niya ni Pedro. Kinsa mang laing apostola ana giingnan niya ana, Brad Nicolay. Wa man si Pedro ra may giingnan ana, no? Og kung bot sabton ra ba, tanang karnero na ni Kristo. Di ba ang karnero ni Kristo, Brad Nicolay, adunay tulo ka klase. Unsa man ang tulo ka klase ang karnero ni Kristo? Una kanang nati, unsa man ang nati, Brad Nicolay, bata pa, no? Bata pa sa pagtuo. Ipadumala niya ni Pedro. Di ba? Pero dili lang kay mga bata iyang ipadumala ni Pedro. Sa to pa panguluhan, apil pod ang mga karnero. Unya kaduha litukan ni Kristo ng pagsugo niya ni Pedro nga iyang atimanon ng karnero, di ba, Brad Nicolay? Atiman na ako mga karnero din isubli na pod, atiman na ako mga karnero. Unsa may essence ana? Unsa may Catholic exegesis ana, no? Ang Catholic exegesis ana mao nga tungod kay ang karnero god nga buti pasabot diha hamtong sa pagtuo, Brad Nicolay, duhang ka klase. Dako na ba? Duha ka klase ang mga hamtong sa pagtuo. Unsa man ang duha ka klase? Ministerial o non-ministerial. Kanang ministerial mo na mga ordained, gipang-ordinahan. Di ba? Na bang mga mensahero. So, mao na. So kay ang mga hamtong duha man ka klase, ministerial ug non-ministerial. So mo na rason nganong kaduha litukan ni Kristo ng mga karnero nga iyang ipadumala ni Pedro. So ang tulo gyud ka klaseng karnero ni Kristo iyang ipadumala ni Pedro. Ubot na hunaon iyang man ang trabaho. Kay siya goy chief shepherd. Ona nga ang katundanan na nabalhin, no, adto kang Pedro. So mao na hinungdan nga ang Santo Papa ilis gyud sa Dios diri sa yuta. Amot pasabot nga ang katungdanan ni Kristo isip visible head. No? Iya man gitugyan ni Pedro, so ang Santo Papa o si Pedro may silbing ilis ni Kristo nga Dios diri sa yuta. Sa iyang pagka-visible head, dili sa iyang pagka-Dios nga kanang mahimo na pong dili mamatay si Pedro. Dili na, no? Di ba? So simple ra man na sabton. Ang Santo Papa ilis sa Dios diri sa yuta, dili sabton nga na Dios na pod sa kahimtang ang Papa, kundi nahimo siyang Dios diri in the sense nga ang trabaho ni Kristo as visible head, siya na. Siya ni ilis. Di ba, Brad Nicolay niya? Dili man na siya gama-gama ra nga klase sa interpretation. Kay kana man ganing katungdanan sa mga apostoles, upis man na siya katungdanan nga kung mabakante, doon na mo puli. Kay basig mo ingon sila nga, namagi uban, Brad Nicolay, nga mo,
Musanong na sila, mo agree na sila nga doon nagay primacy of St. Peter, Brad Nicolay. Nagay primacy. Oh, pero supak sila kung muingon ta nga ang nakasunod sa katungdanan ni Pedro as Prime Minister o sa INC ang ilang terma na Executive Minister. Na hinumdong lang po ko ato, Brad Nicolay. Katubang debate sa Cebu nga kamatud-an na to sa Katoliko nga visible head si Peter. Oh. Dayon ni supak ang INC. No? Ako ba na malandong ba anong kung musupak ka nga sa 12 ka apostol na ay chief o mas labaw o katungdanan. Kaya nga no, kamo mga INC wala poros ba tupong ng inyong mga ministro, di ba? Di ba na mo na ba kay sa maong debate negative sila niya, affirmative ang atong debater si kung ako malimot to Brad Nicolay si Brother Ramon Gitamundok no igsuo ni Alvin no kuan ato ang kaning national president po no siya mo'y affirmative nga sa 12 ka apostol ang chief leader ang labaw bali executive si Peter mo na gipabarog sa debate niya gisupak na ni Ramil Parba sa INC na malandong ba ko ba nga ngano man na Bot ba nila ipasabot nga sila tanan puros mga ministro tupong rapog katungdanan way labaw? Yan na may executive. Subot pasabot na mas labaw gyud sa ubang mga ministro. Kung bot sabton kanang executive minister tukbang na sa atong Santo Papa, kay chief man na sa mga sa tanan, di ba? So mura ba kung bot sabton inconsistent ang Iglesia ni Cristo, di ba? So pako nila ang posisyon sa Santo Papa nga sila naapod kanang executive. Di ba, Brad Nicolay? So, mao na, no? Kanang Juan 21, 15 hangtod 17, mo na pinaka ligon kay namang baruganan, natong baruganan sa Katoliko. Pero, kung kahibaluta mo gamit ana nga bersikulo, no? Sa sad to say nga, daghang mga Katoliko, Brad Nicolay, nga di kahibalo mo gamit ana. Di ba, Brad Nicolay? Muna nga atong i-share dire, para magamit na nila kay mas maayo maguto nga mas maayo nga daghan tang Katoliko kahibalo mo gamit sa atong Biblia. Kahibalo mo gamit sa mga bersikulo. Kay nganong daghang mga Katoliko na miya Brad Nicolay, no? Agi ni sa panahon ba nga natay armas, di ta kahibalo mo gamit sa atong armas. Di ba? Historically, kita mag-iunang gahupot aning Biblia. So kita may unang naghawid aning armas na to. Ni ang problema po doon kay daghan na to, di kay balo mo gamit aning armas. Mo nang gamito na lang sa mga tao nga dili mga Katoliko o mga Katoliko nga namiya kay wa kasabot. Sila na lang magamit-gamit kay wa man nato gamita. Pero dili po noon tanan, no? Kay naa mga kabrod Nicolay, no? Okay, balo na may mga CFD pod nga kay balo mo gamit og mga bersikulo mo nang dili na pod mauwat pod nila, no? Now, Brad Nicolay, unsay imong pasumpay ana? Okay, salamat no de isip pasumpay Brad sa imong gipaambit no. Mo na nga katong giingon sa tuig suon nga ito ilis ni Cristo din sa yuta no. Kana nga mao nga dokumento iyaman na sa simbahan no nga Katoliko. Kita gyud mo naay katungod no sa pag-interpret unsa ang gipanudlo sa simbahan no bahin na lang dokumento ha. Kita gyud ang mo interpret no. Gani ay isip pagdungag nga mismo nining atong Catechism of the Catholic Church din sa chapter 3 article 3 no paragraph 2034 no nga wa gyud gatudlo diri nga Diyos ang Santo Papa, Bansan Word, no? Yes, sa kahimtang. Wala gyud nagtudlo nga Diyos siya sa kahimtang, no? Ato basahon, gin-English man ato po ning kamutan nga magka-Binisaya punta ani, no? Gingon dinhi nga the Roman Pontiff, no? Kaning the Roman Pontiff mao ni ang Santo Papa, no? Mao ni usa ka title usab niya nga gitawag siya the Roman Pontiff. The Roman Pontiff and the bishops are authentic teachers. That is, teachers endowed with the authority of Christ, who preach the faith to the people entrusted to them, the faith to be believed and put into practice.
The ordinary and universal magisterium of the Pope and the bishops, in communion with him, teaches the faithful the truth to believe, the charity to practice, the beatitude to hope for. Dili na to makita mga igsuon na nining maong katekismo sa simbahang Katoliko, the official teaching of the Catholic Church. Nagtudlo gyud nga ang Santo Papa uban sa mga kaobispuhan mao ang tinuon nga magtutudlo no nga dunay otoridad ni Kristo diya sa pagwali sa pagtuo sa mga katawhan nga ila ang gihawiran, no? Mo nga wa gyud nagtudlo diri mga igsoon nga Dios ang Santo Papa, no? That is only interpretation sa nagbasa, no? Pero dili man nato undayunan nga ang interpretation sa nagbasa kundi ang interpretation sa simbahan, no? Yes, sa dokumento nga gibasa. Kay kana pag-ingon kog sama ni Kristo, no? Wala man nagpasabot og mao na pod Kristo na pod, no? Kundi parehan ang miingon ta nga ang mga kaparian sa simbahang Katoliko gitawag man na sila og alter Christus, no, sa Latin, og sa English like Christ, og sa Binisaya pa sama ni Kristo. Dili bot sabton nga Kristo na pod ang mga pari. Kay usa naman ang Kristo mao ang atong Ginoong Hesukristo nga nagpakamatay diha sa krus, no? Pag-ingon og alter Christus o sama ni Kristo, kining gimbuhaton ba, no? Gimbuhaton diri. Gimbuhaton dinhi sa yuta. Nga atong Ginoong Hesukristo wala naman dinhi kay dugay naman misaka sa langit. Mao na nga dunay mga tawo nga iyang gipili aron pagpadayon, no? Sa pagpadayon sa simbahan. Kay ang simbahan dili man nimo padayon kun walay mga tawo nga iyaang ihatag ang katungdanan sa pagpadayon. Mao bitaw na nga si San Pedro ang unang makitang pangulo og hantod karon ni Pope Francis. Pero mga igsoon, si Pope Francis nagwali sa tibuok kalibutan. Nagsangyaw nga kita motuog Dios. Nagwali sa kalinaw, wa gyud mingon si Santo Papa Pope Francis nga tuhoy ko ninyo kay Dios ko. No? That is only a interpretation sa dokumento nga dili iya sa interpretation sa simbahan, no? Muna ang interpretation sa simbahan kay ang dokumento sa simbahan dili ba na magkasumpaki nining atong official teaching of the Catholic Church. Okay, wa ba katudlo diri nga Dios. Muna nga dili na to na siya kuanan, no, inganaon. Okay, namay mo lang text diri. Sige, pasag mo na text, Brother Nicolay. Okay, may nawain na po niya. Dagway ni, no? 0948, last number is 607. Sige. Good evening nyo, tanan niya, Brad. May gabi po, no? Maayo jud nga ipasabot na ninyo. Kay daghan jud tinuon nga mga Katoliko nga nailad anang ilang pamasangil. Mo na nga mga igsuon bisan tuod og dili ba ni pamasangil, no? Kay wala ta nasayod siyang kasing-kasing. Apan ato ipaambit nga klaro kayo og tin-aw nga ang dokumento sa simbahan ini atong gibasa karon bisag gyapon ning tan-awon, the Catechism of the Catholic Church, wa gyud nagtudlo nga Dios ang Santo Papa, no? Busa ang dokumento sa simbahan nagpabilin nga ing ana, pero ang ato na po mga pagsabot, no? Nga dili po nato sabto nato sa kagalingon, no, kun dili ang iya sa simbahan. Klaro na kay ito nga gipasabot sa tong kauban ni Brother Silbert nga daghang kay mga dokumento nga mga bersikulo nga katong Juan 21, no? Klaro man kay ito nga dunay katungdanan. Okay, Brad, sa may kadugang ni man pangutanan. Wala na ilaing message dia. Wala, magpaabot na ni. Okay, now, ani. Naapoy uban, Brad Nicolay, maingon sila nga. So, granting ang katong grupo sa mga apostoles nga gitawag og magisterium, tinuod to kay naman na sa Biblia, no, mga hugpong sa mga magtutudlo o the teaching church nga na chief nga si Pedro. Pero pagka matay nila, wala na ipuli, no. Ngayon sila namay kay kung wa ko malimot, Brad Nicolay, si Herbert Armstrong gatudlo ana nga di siya musupak nga sa 12 ka apostol na ay primacy, si Peter mo'y labaw na ay primacy ba, pero supak lang siya nga ang nakasunod sa katungdanan ni Pedro mao na mga Santo Papa. Mao na. Now, ang atong tubagan na simple ra kayo, no? Ang example nga moingon ta nga kay katungdanan man na siya
o office. So kung mabakante, doon na gini mo puli. Di na mo ingon nga way puli kay kana magaling katungdanan sa presidente Brad Nicolay kung mabakante na man gyud ipuli. Oh, di ba? Oh, bisan man gani ang katungdanan sa executive minister sa Iglesia ni Cristo ining kabakante kay namatay, for example no, peace be upon him, si Felix Manalo. Pagkamatay niya gipulihan na yon sa iyang anak nga si Iranyo. Oh, di ba? Oh, then pagkamatay pud ni Iranyo, peace be upon him, nga gipulihan pud dayon sa iyang anak pud si Eduardo. Oh, di ba? Gani hinumdum ko atong debate pud ni Nicolay sa Cebu ba to, Tagbilaran ba to, Bohol ba nga. Itong pag-ingon ba nga gigamit sa atong debater no, si Father Darwin nga gigamit niya to si Obispo Ignacio, no? Brad Nicolay nga niingon si Father Darwin nga si Obispo Ignacio disipulo ni San Juan. Ay niingutan naman to si Ramil Parba nga asa mabasa nga si Obispo Ignacio disipulo ni unsa na ni Apostol Juan. Siyempre, wag ko na sa Biblia kay di ko mabasa ng ngalan ni Ignacio diya kay kanang si Ignacio ni tuyhakaw na siya mga naanagod sa mga around mga ikaduhang siglo Brad Nicolay. Di ba? Although unang siglo na siya pero bata pa siya na di pa kay siya kuan ba kay Christian man na siya, no? Pero wala mapatik diya sa Biblia ang ngalan pero historically disciple gyud na siya ni John, no? Mura ba gipasabot Brad Nicolay ba nga sa objection ba nga kung wala sa Biblia dili tinuod. Mo na nga nahinumdum dayon pug ko nga sa kanang pagparallel ba kaning logic o kanang kasamahan Brad Nicolay nga parehas ra man punaan ng kanang ilang katungdanan sa executive minister, di ba? Pagkamatay ni Felix gipulihan ni Iranyo, pagkamatay ni Iranyo din si Eduardo. Now, pwede man po nato nang gawin Brad Nicolay kung maadto ta silang argumento nga asa mabasa sa Biblia nga si Obispo Ignacio disipulo ni San Juan. Wala na sa Biblia pero tinuod na. Kay kung moingon sila nga basta wala sa Biblia dili tinuod na, pwede po data moingon nga dili tinuod nga si Felix Manalo nahimong executive minister. Then pagkamatay niya gipulihan ni Iranyo. Then pagkamatay ni Iranyo si Eduardo na po dili may mutuo ana kay wa mo na sa Biblia. Di ba? Pagka dakong katawanan anak Brad Nicolay. Kay bisag sila ila man ang leader. Sayod silang tinuod na. Nga si Felix nahimo gitong labaw nila, executive nila. Then ang pagkamatay si kuan na po dayon si Eduardo. Si Iranyo din si Eduardo. Puros na tinuod pero di na mabasa sa Biblia. Di ba Brad Nicolay? So na-text ba Nicolay? Wala pa? So atong ipadayon no, aning mga nahibilin nga minutos. Ingon na ni. Unsa may example gyud sa Biblia nga ang katungdanan sa mga apostoles kung mabakante doon na gyud mapuli. No? Naa sa buhat 1:20 no. Di ba ang nabakante Nicolay sa 12 ka apostol nga atong madumduman mo man tong katungdanan ni Judas. Di ba kay naghikog man to Brad Nicolay. Dayon ang nanguna gani sa pagpamulong Brad Nicolay nga ato ning hulipan. Kinsa may nanguna ato Brad Nicolay si Pedro pa gani no, ang tinugyanan si Yahweh Prime Minister. Di ba? Niya sa buhat 1:20 Brad Nicolay, paliw ko kog basa Brad Nicolay, no? Buhat 1:20. Buhat 1 versikulo 20. Kay naisulat sa basahon sa mga salmo. Mahimo untang mingaw ang iyang puloy-anan. Og wala na magpuyo niini. Og kini nahasulat usab aduna untay mupuli kaniya sa iyang katungdanan. Diba? Ang katungdanan ni Judas nga nabakante kay naghikog man to Brad Nicolay. Kisay gaingon anak Nicolay kung bot na tong hunahunaan si Pedro. Siya may nanguna anak nga magpili ta og ipuli ni Judas kay nabakante iyang katungdanan. Unya sa King James Version Nicolay bishopric ang termino galian ng katungdanan no.
Akong basahon diri sa King James ha, dala man ako 1611 nga King James version. So ag una gyud nga King James, dili ni ag-revise, no. So akong basahon diri ha, Acts chapter 1 verse 20. Okay. Bishopric, no. Nya kung mubuo na to na karaan man nga terminology sa office o katungdanan nga bishop. Bishopric yun adi sa karaan yun, archaic nga in English. Yun rin. For it is written in the book of Psalm, let his habitation be desolate, and let no man dwell therein, and his bishopric let another take. Ang pagka-obispo kuno ni Judas kinabakanti man, bishopric ang term diri o obispo kinabakanti man, na ajoy mo puli. No? So, mao gali po ni klaro pong ebidensya Brad Nicolay nga kung moingon ta nga ang sumusunod o successor sa mga apostoles mao nang mga obispo. Diri gipasabot na Brad Nicolay, no? Kay kining katungdanan ni Apostol Judas nga nabakanti gitawag magbishopric. So kana di ang apostol obispo. Pero ang mga sumusunod lang nila, dili lang nato gamito ng termino nga apostol. Umayon kag apostol, katurang mga obispo, panahon jud ni Kristo. Ilang gipamili. Di ba? Pero ang ilang sumusunod, dili na nato tawag og apostol, pero bishop. Diri gitawag manggalig bishop o bishopric ang apostol. Na si Judas. Nabakanting katungdanan niya. So mao na nga kanang giingon nato sa Katekism Brad Nicolay nga ang sumusunod sa mga apostoles, mga obispo, kining buhat 1:20 mo ni ebidensya. Di ba? Usa man to sa mga apostol si Judas. Di ba? Akong usbon ha, for it is written in the book of Psalm, let his habitation be desolate, and let no man dwell therein, and his bishopric, mani archaic ni nga word sa bishop, no? His bishopric let another take. Sa iyang katungdanan sa pagkaobispo kay nabakanti man adunay mopuli. Nya kinsa may nakapuli ani Brad Nicolay, no? Si Matias. Si Matias mo yung nakapuli. O nya Brad Nicolay niya kay kanang kang Pedro kung but na hunaon mas importante man na kay tinugyanan gud siya no? So, mao na nga kung magsalig ra pud tag Biblia, Bible alone, di ta makahibalo kinsa nakapulis katungdanan ni Pedro. Brad Nicolay, hindi po ka makaingon nga way nakapuli kay ang gingharian ni Kristo Lucas 1:33 magpadayon man. So kung imong ka nga ang gingharian ni Kristo magpadayon sa to pa dili mawad-an ang hari. Ang hari mo siya. So ang iyang tinugyanan si Yahweh mo na iyang gi baykar diri siya uta. So dili mawad ag baykar o nagkupot sa Yahweh. Ang gingharian niya diri sa yuta Brad Nicolay. So masabot kay ang gingharian ni Kristo nagpadayon man lig-on god bisan ang gangaan sa impierno dili makabuntog. So kanang katungdanan ni Pedro as tinugyanan sa Yahweh dili gina mawala ng katungdanan diri sa yuta. Di ba? Di manggali mawala na atong presidente kay inig kamatay na magay mo puli. Samot na ng katungdanan ni Pedro. Then ang nakapuli pod sa katungdanan sa ubang mga apostol mao na mga obispo na to. Nabi to tinungutanan nako Brad Nicolay. Be specific kuno be tanang mga apostol kinsa nakapuli nila. Dili na kay wala man pod maglimited diri ang Biblia nga padaghanon nato ang mga obispo. Siyempre magkadako ang gingharian ni Kristo, magkadaghan po ng obispo. Di lang mo 12. So, ato na lang ng automatic sabton nga, basta kay ang sumusunod sa mga apostoles mo ng mga obispo. Kaya umpon mayon si Kristo nga, kinahanglan 12 ra gyud. Nga, tagsa-tagsa nila, dunay mo puli, dili, no? Illogical na po na. Kay ang gingharian, magdako man, so magdako po ang mga obispo, magdaghan po. Pero ang kanang tinugyanan sa Yahweh, usa ra gyud na. Kay usa ra man gyud putos Pedro ang gitugyanan Brad Nicolay. So usa ra gyud nang naghupot anang Yahweh. So mao na atong salusaluhan nga wala nila gisunod kay naghimo man sila ilang kaugaling leader Brad Nicolay. Murag wa na tay igong panahon Brad Nicolay. Okay, sa dili pa nato turn over no ni Sir Tax ato ipabalo ninyo nga atong miaging Domingo ni apil kita no sa
CFD National Convention no nga 42 dito sa Cebu, Luzon, Visayas, Mindanao gid ang mga delegates ani no. Unya nga atong bag-ong National President mao si Brother Ryan Mihiliano sa CFD sa Davao no. Kaya nga to ang incumbent mao man to si Brother Socrates Fernandez no. Wala siya ma-elected og balik kay idadara na lagi pod. Mo na nga naa gyapon siya ranggo gyapon no sa Board of Governor hasta si Attorney Miguel Abbas. Mo na maigsoon, salamat kayo sa inyong pagpaminaw no. Sa sunod Domingo na punta pohon sa maong oras og istasyon. Ato ibalik sa technical side si Sir Tax Ilumba. Sa ngalan sa mahal, sa anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Our Lord, our Savior, our King, Emmanuel, Prince of Peace, begotten of the Father's love, born to set us free. Let heaven and earth sing His praises, His righteousness proclaim. Let every heart rejoice in His love and magnify His name. Let us tell the world of His love, the greatest love the world has known. DXDR